Nagkadaiyang panghitabo ang mga nataho sa presinto sa kapulisan ni atong milabay nga mga adlaw. Ni atong Sabado, dito sa Kidapawan City, nakaplagan na lang sa iyang ginikanan ang kanhing disc jockey nga si DJ Romantico con Joselito Taranza nga wala na'y kinabuhi sulod sa iyang kwarto human kini nagpakamatay. Sumala sa pamilya sa biktima, nakadungog sila nga naglali si Joselito ug ang iyang OFW nga uyab sa ilang messenger video ug naglakbit kini nga magpakamatay kon buwagan. Apan naanan na kuno ang iyang pamilya nga makadungog ni ana nga pulong mao kini ang iyang ilakbit panahon nga magbulag kini sa iyang milabay nga uyab. Wala nila damha nga maninuod na kini ni adtong Sabado. Ni adtong Domingo, Hulyo 17, usa ka lalaki ang gipusil patay dito sa barangay Takol sa lungsod sa Sarangani, Davao Occidental, bandang alas 6:49 sa gabi. Subay sa report sa mga pulis, naabta na nila sa crime scene ang usa ka lalaking naghigda nga nagkadugo ug wala nay kinabuhi nga nailan sa pangalang Raymond Olarte de Arce, 38 anyos, residente sa barangay Kamahual, Sarangani, Davao Occidental. Nakita sa mga pulis nga adunay samad pinusilan sa walang aping ang biktima, samtang laing biktima ang naabtan sa mga pulis nga nailhan sa pangalang si Flor Delis Takiawan Forones, 43 anyos, residente sa barangay Takul, Sarangani, Davao Occidental nga adunay samad pinusilan sa likod nga bahin sa iyang abaga ug dayong gidala sa ospital. Na-recover sa mga pulis ang basyo sa bala sa gituuhang punto kalibre 45 nga pistola, headset, susi sa motor ug kalo. Sa susamang adlaw sa dakbayan sa Davao, dasakmit sa mga personay sa Task Force Davao ug Sirawan PNP bandang alas 2 sa kadlawon ang mukabat 4,250 ka rim sa smuggled nga sigarilyo. Sakay sa usa ka van ang mga kontrabando nga gibiyahe nilang Romel Penetrante, 43 anyos, ug Robert Penetrante, 25 anyos nga parehong residente sa barangay Sasa, Davao City. Gibanabanang bukantidad sa kapin 2.1 million pesos ang nasakmit nga sigarilyo nga ipasulod unta sa Davao City. Tungod sa sunod-sunod nga pagkaharang sa mga smuggled nga sigarilyo sa Checkpoint Task Force Davao, gipaniguro ni Colonel Darren Comia, ang commander sa Task Force Davao, nga magpabiling hugot ang ilang pagpatuman sa checkpoint aron walay makalusot nga mga kontrabando. Laing smuggled nga sigarilyo usab ang nasakmit sa otoridad dito sa Zamboanga City ni atong Hulyo 16. Mukabat sa 178 ka mga master cases sa smuggled nga sigarilyo ang naharang sa mga otoridad sa Manalipa Island, Zamboanga City. Ang mga nakumpiskang mga kontrabando gilangkuban sa 104 cases sa Fort White, 67 cases sa Astro Red ug 7 cases sa New Far Red nga adunay estimated market value nga 6,230,000 pesos. Base sa impormasyon, gisakay sa mga suspect sa usa ka motorized bangka ang kontrabando nga mga sigarilyo. Atol sa inspeksyon, walay napakitang legal nga mga dokumento ang mga sospitsado. Giila sa mga otoridad ang 7 ka mga dinakpan nga silang Bensar Jajales, Pajing Muknana, Binbin Asiril, Elnijen Asiril, Min Kadra Sakili, Sherwan Masakin og Adsmir Baki. Mao kana ang mga dagkong natal sa nagkadaiyang presinto sa kapulisan sa Mindanao ni adtong milabayng Sabado ug Domingo. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines. Stay safe.